Ay, maayo na to, ani? Ano yung New Year resolution nyo? Ba't mo kaabot pre? Kumusta man? Kung trabaho ito? Gini, undang lagi ko trabaho lagi. Ano man? Lain tong agalon manugo man. Uy, gitar. Dapat kang agalon mo sugod, lain magbatasan. Buwan Tuon man nang kuninga. Kita taron. January na. Tingin ko kung saan ka trabaho ni. Uy, Pre, kita ka? Ay hining gini ba. Wanted libro yun. ito man. Kuha. Ita? Sige, para natin Problema na, pre. Atong boarding house Wa ba? may nakabutang nga sa mga playana. Muta na to, Dre, na yung mga sinaligan, Dre. Nato mapangutanan ta, muta na ta. May lang paano kung bayad na to sa boarding house? Tanduay dai. Oo. Ano ay gamay? Pakapin na, package na. Pautog ba? Pautog. Pautog. Muta na ta. Lingaw ni po trepe. Ito pangutanan, ito pangutanan, ito. Gabay. Ano mga play ta? Muta na, pagtawla ko. Boss! Pwede yung mga tanan ni mo? Nakita mo dito, wanted libro ba? Ito may style dia, pwede makasolo dia? Kami solo? Tama kay nang herong amang. Nga, wat-wat na mo dira. Ay, sige. Trabaho ni Ron. Siguro kung makaangay. Kung di ta kaangay sa amo, dali ta mo apply ay. Tagdi siya. Pwede Dapat lagi ta. Oh. Kana nga amo nga di manugo. Kayat na. Iya kay mo 30 minutos sa kay pre ba? Iska man gutong bata to, alamit to tibason to. Asa naman to, nawa naman. Hindi nga tagsingot, tawag na ginulat tao, init pa kayo. Lami na ba kay mo trabaho eh. Tanawan na ba? Kita mo na kung tanawan. Sama to sampai. Ang gadula. Naman. Kay mantayan ba nimo? Oh, bunjing oh. Animal si. Pauli na to. Undang na, nagtigulang na ka. Hindi, hindi ko makagaba na. Ay noon, bungol-bungol may noon tawanan. Hindi naman kayo nakadungog. Kaluoy, bigawa nga. Kaluoy. Lilis. Boy, sabog. Pakpuyo na oy! Inaya, tingog ma. Ikuwang na pala magabanta na. Morobas, katong bigo na to morobas si. Katong bigo na to nga gel milk frog ba. Katong mo pidawi bitaw itsa bitaw. Ulba to. Very good bata, very good. Mo din niya galong guys. Butang to sa kadulak. A few inches later. Boss, mga apply ko na sila kan sa. Usay la apply yan. Trabaho? It was at this moment that he knew. He fucked up. Kini sila? Ani magikuy na tingog dunggan ng animal niyo. Guard! Alay guard! Pagawasan ni sa atong subdivision kay mga outsiders ni. Mga plate. Sumangan ni apply mga kawatan ni manok. Oh, sige pandak pa. Patsita.